Hi guys. Si Marlon in the house. Narito diri sa Promised Land kuno ni. Promised Land. Nindot kayo. Puro atong giari guys. Moro na atong giari Promised Land. Sus di ara Promised Land guys. Dako guys. Wow, wow. Amazing. Napag yung mga baka diri guys. Mo siyang Promised Land. Joke. Ayun mo sila taglanggam guys. Mo sila langgam niya tanaw sa mga nindot niya binuhat pa. Singot na. Pagkita ko ngayuta guys. Right.